everyone! Yes, hello. Welcome to our vlog today. Yes, thank you. And please don't forget to subscribe to our channel, Yes. Ray and Grace Antonio. Wow. And of course, Yes. paki-like sa mo ang page, Ray and Grace Antonio. Thank you, Dan. Sa tong segment karon, balik na punta sa tong segment nga, usapang mag-asawa. Usapang mag-asawa. Yes, pero ang atong topic Yes. about sa mga nagplano pa nga mag-asawa. Nagplano pa ng mag-asawa. Sa mga kabatan-unan nato. Kaya gitawag na ito na Yes, kanang mga engage na estudyante. engage. Yes, sa mga sige, ingana. engage, sige, Bisan sige. sa mga ulitaw o Okay. dalaga nga wala pa'y uyab. Sige. Hisgutan na to ang realidad sa kaminyoon. Pero, kung namoy gusto nga topic nga hisgutan na mo, ayaw mo kaulaw sa pag-message sa Facebook page na mo na Ray and Grace Antonio. I-message lang dito kay para hisgutan na to. Ugnapod mo yung mga panguntana. Yeah, niya. So karon, usapang mag-asawa, realidad sa kaminyoon. Nga magminyo pa. Yes, ikaw sa wala pa ka nagminyo, unsay imong una nga realidad sa kaminyoon? Ako, Unsa ba imong una ato nga ako sa una, ako nindot yun yung magminyo tingali. Sa ako ulitaw pa ko kay na dugay na ko nag-experience ba nga ulitaw ko ba. Pili mong edad ato. Ay, sorry ko alam mo tubag. Sa naulitaw ko sa una nga taas-taas nga panahon, gikan mo jud ko sa layong dapit sa Zamboanga, Sibugay, Region 9. Napagpad ko din sa atong dapit na sa Region 11, Davao Peninsula. Nga, sa akong pagkaulitaw, dugay-dugay po, nga, gusto ko, nindot yun ang magminyo. Imong una nindot jud ang minyo. Nindot yun, minyo, ulitaw po ka, nindot yun ang magminyo. Yes, sa atong tanan, ang mga atong stages by age, mabuti ito sa kaminyoon. Sumula itong skutan. Pero nindot jud ang minyo sa imong una. Yes, na ko nga liko na conclude ko dugayan ako sa pagkaminyo na ko sayang ang mga na nindot ko ta ako. Oy, og nagdali ko kag minyo, dili ka kakita sa ako Ay tama pud no. Oh, yeah. So, ako pod sa una, kabalo ko daan sa realidad sa kaminyoon. Kabalo ko nga pag magminyo ka, dagan kag responsibilidad. Mo bitaw nga naning kamot jud ko og eskwela. Ug as much as possible, nangayo jud ko sa Ginoo nga Lord, ang ako ang mabana unta na gyud untay trabaho nga stable na. Yeah, kay kabalo ko sa realidad kay akong mga ginikanan is nagdako man pud mi nga tama-tama lang pud nga kahimtang. So napoy panahon nga walang-wala mi. So jud ko ana sa una, nakahuna-huna jud ko nga kung magminyo ko dili jud lalim man kag kanang wala nay lungagon. Perting luoya sa mga anak, di ba? So kani unta gusto na mo makahatag mi og encouragement sa atong mga kabatan-unan nga nagplano og magminyo og sa wala pay mga uyab. Yeah. Kay ang kaminyoon moabot man jud na siya, no? Yes. Bisag di nato pangandoyon, bisan ako la ko nagdahong nga ikaw ako ang mga bana. Really? Ako nagdahong nga kanang makauyab ko sama sa imo unya maminyo ra pud ta dali na kay minagminyo ba. Dilan sa tamisgot. Ayun lang topic. So Next segment. una-unaan ninyo nga ang kaminyoon, it is a commitment. A lifetime commitment. Mayon tag lifetime commitment. Wala na siya gawsanay. Tama ba? Yes. Wala siya gawsanay na. So pag once nga nakakommit na ka sa isa ka tao, nakasal na mo, kung pwede dagan man magbulag, no, pero dili dapat kay it's a lifetime commitment. Hunahunaan ninyo nga ang kaminyoon dili lang, it's not all about loving, no? Dili lang nga gakos-gakos nung dong ko tong bag-o pa ng minyo. Murag di na kaganahan mo trabaho ba? Ano naman? Kay di na ka gusto mo hawa sa kong kiliran. Siyog gakos. Nakainomdom bitaw ko kanang bag-ong minyo, murag pastilan. Kanang sige ra jud og labing-labing. Pero atong hinomduman nga dili lang kana ang about sa kaminyoon, no? Hinumdumi pag naanay anak.
kailangan magpalit kag gatas, o kung dili man magpalit og gatas, magpa-breastfeed. Kailangan ang inahan kung nag-breastfeed, buhong pud siya sa mga pagkaon, di ba? Oo. Aron nga healthy food Nako siya. statement ano ba? Healthy food ang bata. Naka-statement ano ba? Ingon pala sa English. Question mark. Is marriage a destiny or a choice? Especially alang sa mga babae nga padulong sa kaminyoon, maminaw mo. Mao gyud siya ang crucial moment sa usa ka babae. Yes. Pag-decide kung kinsa ang iyang mabana. It changed the course of your life. Sa mga babae, it could change a lot the course of your life in having to marry someone. It is a destiny or a choice. Una, yung nila, marriage is a destiny destined by God. Ang Ginoo nagpili sa kinsa imong partner. Kinagaling mo agi tag engagement niya mo decide ang babae man gyud mo yes kay ang lalaki may manghangyo babae Ay, mo tama, ang tama. lalaki manghangyo babae gyud bingog yes ano will you marry me ingon ang lalaki ang babae ampot lang sa iyang pagtubag but it is a choice babae it is a risk to decide if you are in a wrong way. Kung ang imong pagtubag sa yes dili haom muli bang namali ka, it could ruin the next chapter of your life. Yes. Kay mao lagi na akong giingon kay kasagaran manggod naguna-una manggod nga ang kaminyon is sayon lang siya. No? Kumo kay Sayon siya kung ready na ka. Kung yes, Oo. dapat ready good Yes. kay ngano namagoy uban nga babae no nga pag nagkuan na ang lalaki labi na Nagkuan. everyday tagaan siya og flowers, tagaan og gifts. Unya moingon na gyud siya love jud kaayo ko sa lalaki. Love jud kay ko sa kong uyab. Niya mag-decide na din siya nga magminyo na ko kay love jud kaayo ko niya. Una-unaan ninyo nga ang kaminyoon dili lang kana ang sukdanan. Dili, it's not all about flowers. It's not all about kanang labing-labing. Una-unaan ninyo nga naay kaakibat nga responsibilidad. Sa kung giingon ka ganiya, dili pwede magminyo nga walay bugas. Kanang giingon sa una nga bahalag saging basta Basta labing sugot ka na. Dili ko ano Adi ko ano ay mapasmo ko. Sakit ang tiyan. Yes, masakit ang tiyan. Kana gid siya dapat ang una-unaon sa mga kabataan. Ayaw gid mo kalimot ana. Ikaw unsay may ka-advise pud sa mga kabataan? Mga batanon, eskwela. Eskwela, humanon ang pag-eskwela. Tawag na dunay maayong kaugmaon. Dili lang sa imo, dili lang sa mga partner, kundi sa inyong mga anak. Yes, mga anak. ayaw pagdali sa kaminyoon. Kay ang realidad sa kaminyoon usa ka dakong responsibilidad. Dili siya basta-basta nga responsibilidad bugat na kay sa amo nang giingon kaganya dili lang about sa labing-labing kundi dapat na amoy makaon nga bugas. Dapat makapakaon mo sa inyong anak. Dapat makapaeskwela mo sa inyong anak. Ug daghan pag yun, daghan tag again. Imagine 365 days sa isa ka tuig. Mo nay atong bugnoon. Bugno ha. Bugnoon nato nga mga adlaw sa isa ka tuig. Nga kinahanglan ka ng mga adlaw makakumpleto ta og pakaon sa atong pamilya. Kana unta ang huna-hunaon sa mga kabatanunan. Dili nang basta lang kay gitagaan siya og flowers, gitagaan og gifts ay pinangga na gyud ko ani. Dapat na stable na trabaho. Dapat naguna-una gyud sa responsibilidad labi na sa mga anak. Ako sa una katong bata pa ko, makakita ko og kanang mga bata nga nakakita na kag kanang bata nga mangayo sa iyang mama og candy or biscuit sa tindahan ba. Ano yan? Nya dayon mo ingon na mahilak na ang bata kay kanang wala ikahatag ang mama. Unya ang resulta ana yang bata kay naibog gito siya ba mukaon. Ang resulta gud ana no kay kusion na lang sa inahan. Wala ihatag kusi kay wala ikatag. Uli dito sa balay niya. Grabe mo radyo magdugo akong kasing-kasing makakita kong ingana sa una na ko Lord. Di jud pwede magminyo ko nga kanang di ko makahatag sa ko ang anak kay makaon gud na no nangayo mo ang anak unya dili nimo siya mapakaon so luoy kaayo so dapat yung naon gyud na sa mga magminyo. Mabot ra man na, no? Basta huna-hunaan ninyo ang realidad sa kaminyoon dili siya labing-labing lang kutob kundi dili usa siya kadako kaayo nga responsibilidad, lifetime responsibility nimo
alang sa imuhang pamilya. So para sa mga kabatan-unan diha, planuha gyud ninyo maayo before mo musulod sa kaminyoon. Invest in your future. Yes. Plan ahead before entering the marriage life. Yes, ayaw jud in English pataka. Ayaw gid pataka og dasmag sa kaminyoon. Moabot ra na siya, ayaw pagdali. Ang importante nga moabot ang kaminyoon nga dili na maglisod kay ngano kasagaran may tabo ana kung maglisod. Ang maglisod og samot ang ginikanan ngano man didto man padulong sa ginikanan mga yug tabang. So okay lang mga itagtabang sa ginikanan pero dili sa tanang panahon. Dapat na adjud tay sarili nato nga magpundar ta sa atong pamilya. So I hope na mga kabatan-unan nakahuna-huna mo karon sa inyong pagtan-aw sa moang video nga dili gyud ay basta-basta nga mosulod sa kaminyoon, no? Tama so yun. Tama kadto yun. lang sa atong hisgutan karon Yes. usapang mag-asawa. Sa segment nga Sa usapang mag-asawa sa Ray and Grace Antonio YouTube. Please Yes. ayaw kalimot pag-subscribe para sa uban pang mga topics about sa mag-asawa, and then sa among Facebook page i-like ninyo ug naamoy gusto nga topic nga among hisgutan, pag-send lang mo dito og message sa Messenger sa Facebook page na Ray and Grace Antonio. Kana lang. Thank you so much. God bless bye-bye. everyone. Bye-bye.